Pila ra may income ni mo anak kol? Nakadako lang 300. 300 isa kadlaw. Adik gyud. Sumana na. Kol. Unsa man ka diha? Mantas. Ha? Manlas. Ulan man. Lang. Okay. Muna ako kinabuhi. Ha? Muna ako kinabuhi. Pasing ulan ka. Grabe namang ulan na oh. Okay lang. Usama sa ako. Unsa man ning bukira diri kol? Wala direng. Tignasay. Hinasay? Tignasay. Ka- Purok dagnasay. Purok nagnasay. Oh. Moro na panginabuhi nimo. Oh. Manlas. Manlas ra ang taon. Ginoo. Lain. Basing maabtan kag baha kol. Ipadapin na po na ako ng banasan. Ipadaplin na rin mo banlasan nimo. Oh. Ginoo. Kain akong kuhan. Meron din ni. Moro na imong panginabuhi. Meron po ni. Niya sa kuhan po na ako. Ninakuhan. Meron po. Buhilain. Diyos ko. Nakay pamilya kol? Na. Pila ka buk imong anak? Duha. Duha? Oo. Pila na may edad nimo karon kol? 46. 46? Oo. Ginoo. Pila ra may income nimo anak kol? Nakadako lang 300. 300 isa kadlaw. Adik gyud. Sumana na. Simana 300? Oo. 300. Ginoo, saan na pag-igo nimo sa imong pamilya kol? Say, masipiyat pagyapon. On pa. Sipiyat pa lugaw. Ha? Lugaw. Lugaw? Oo. Ginoo. Ug walay pareani karon ulan-ulan kol delikado man ni og baha. Oh, mo nang mag-ulan. Na mangita na lang po ni ito nang pangita na po ko maagi nga makakaon po. Saging. Saging, Oh. inyong kinaon. Oh. Ginoo. May lain. Unsa may trabaho sa imong asawa kol? Wala. Walay trabaho imong asawa. Di mo na makaklaro na ang asawa. Aw dili makaklaro imong asawa. Oo. Kaloyan sa Ginoo kol ni init gid kol. Gali. Nagtan-aw jud ang Ginoo sa imong sitwasyon karon kol ba? Gali. Hindi ni mag-init. Karon nakakuha unsa man na siya kol? Unsa may pamaagi na bulawan na? Di pa ni. Aw dili pa. Di pa. Pagkaon pa ni Dres Banlasan, ani. Diha mamilit ang bulawan. Oo. Pagkaon man ani. Magkuskos gikan dito. Oo. Kuskos. Lingon ako ni. Oh. Aya ra ka makita. Aya ra ka makita og bulawan. Oo. Buwawan. Nya karon nakakuha na ka. Wa pa. Wala pa kuha. Unsa pa man kay oras diri ah? Nagsugod. Buntag. Gay na pang buntag unsa na may oras ron alas 2 naman wa pa kay kuha. Wala pa. Gali. Problema ko sa ako. Sa akong pagkaon sa pamilya. Na publika ma karon unsa ipakaon nimo sa imong pamilya kay wa kay kuha. Wa. Ginoo. Si Kol, ako yatag si mo Kol, uli na lang Kol. Okol. Ito man na, sir. Ha? Ito man na. Ipalit ni mo bugas kay para makakaon ng imong pamilya kay wa man jud kay mga bulawan. Tinubaya. Wala pa jud. Wala pa. Sus Ginoo kani Kol. Salamat, sir. Wa ko magtuo, sir, nga na ako'y grasya nga ikahatag sa ako karong adlaw. Wa ka nagtuo nga nagrasya nga yatag si mo karong adlaw Kol. O naa pa Kol. Kani sa isa ka semana kay bali 300 ra imong kuha. Oo. O kani dungagi na o pangpalit nimong sudan. Salamat, sir. Si Kol, nya ang kani idungag lang nagpalit nimo og kuan o, bugas. Ha kay para mo relax ka kay delikado karon nga adlaw Kol kay sige ulan-ulan simba ko diri ka perminti mag gitawag na miling. Oo. Mamiling nga mabahaan ka nya di man day ka kalakaw day magkamang ra man day ka. Ginoo. Ilado ka diri sa inyong lugar Kol? Oo, ilaro ko din. Ilado ka? Oo. Sige Kol, uli na lang Kol kay tan-awon ta ka muli ka Sige. para masipti ka Kol kay murag ako joy na kulbaan. Sir. Sige ha, uli na lang. Okay. Mao na imong gamit pamiling no, aman. Oo. No, kung magkamang review din taon siya, ma'am sir. Ang kana dia akarsada na dia. Ang kana akarsada dia ko, laman na padulong. Asa ka ni? Oh, digto ah. Dito man ipadung sa sini. Oh, napansin man juga na ako dia sa iyo. Aman dapat yung balay ko, layo pa. Gari to. Lubaw. At tapos ibabaw sa bukid. Ibabaw pa. O sa ibabaw pa. Oo. Sige Kol, salamat kay Kol. Lamping ka kanunay ha. Okay. Salamat. Sige, ipalit na ni magbugas yung balay ha. Oo. Nya sudaan pod Kol. Oo. Salamat, sir. Sige Kol, salamat. Amping kanunay ha.